Hello guys, dito kami ngayon sa Quiapo Church Plaza Miranda. Tiniklop lang namin yung tarpaulin na cancer party list yan. Taas yan. Tiniklop lang namin. Kasi tapos na yung kontrata. Ito kami ngayon sa Quiapo Church. Yan. Natapos din namin pag-tiklop yung tarpaulin na cancer party list. Tapos na yung kontrata niya mga guys. Yan. Fishing Loton. Yan siya guys, yung cancer party list. Tiklop na namin siya kasi tapos na yung kanyang kontrata. Tapos na yung kanyang kontrata. Yan siya. Nilikpit ko na namin siya. Yan. Bay, ako na nagpaling sa baba. 'Di ba, paling pa rin natin yung ilaw sa baba. Okay lang bay, kahit hindi paling yan bay, basta yung tali naka-steady lang. Oo. Kasi Hindi man medyo marupok na kasi yung ibang tali. kasi pag nakatali lang siya na kabilaan, wala problema yon. Kasi yan. Okay. Shout out sa probinsya mo. Sana. Shout out sa mga ating pamilya diyan sa Negros Oriental. Mayong adlaw ninyong tanan. Oh, tagtana na mo, mas kita mailhan. Nan yapon, wapo kita. Ay. Mo na siya. Mo na ni. Oo, mo na ni. Shout out sa mga kamag-anak ko diyan. Sa Mayong adlaw. Ninyong tanan. Pati sa akong adlaw po. Mayo. Ingat. Keep safe. Shout out ko yung mag-ira ko dyan sa bahay namin sa Laguna. Si Margie. Okay. Saka mga bata. Mayong adlaw ninyong tanan. Sige.